congratulate the sisters and also our collaborators of the sisters in the media ministry for this beautiful instrument of communicating the Word of God. May the Word of God not only grow but also become more effective in the daily life of the people who view the TV Mass, and also may God bless all those who make this possible, especially the ABS-CBN network. God bless everyone. May the glory of God be with you all the time. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, speaks about this year as he creates the year of consecrated life. This brings me to my last topic in these ongoing Sunday reflections. Pope Francis speaks of those consecrated persons who are religious as having a prophetic role for the world. To quote him once more, at the end of his letter he says this: "I'm counting on you to wake up the world, since the distinctive sign of consecrated life is prophecy." As I told the Superiors General, radical evangelical living is not only for religious, it is demanded of everyone. But religious follow the Lord in a special way, in a prophetic way. End of quote. This is the priority that is needed right now. To be prophets who witness to how Jesus lived on earth, a religious must never abandon prophecy. And so in our reflections, let us take up this topic of prophecy. First of all, we consider what it means. This word comes from the Greek, 2 words, which means to speak in front of. In this meaning, this first meaning, the parish priest, when he preaches at a Sunday Mass, is prophesying, simply because he's speaking in front of a group of people. A teacher lecturing in front of her students is in the same way prophesying. But when we use the term today, it is almost always used in a term that has a religious sense or referring to a religious gathering, and so it means to speak of God or the Word of God before the people. This is the sense in which our Holy Father is using the term when he speaks of religious life as prophesying. The term evokes the Old Testament image of those special envoys of God whose precise call was to speak before the Israelites the message given to them by God. Their message was at times a message of encouragement, at other times a call to repentance and return to God, and sometimes a call to a deeper trust in the ways of God. The initiative for such prophesying was always God, and anyone who undertook the task on their own was denounced as a false prophet. The prophet's message was not only about God, but also from God. So let me end there. I'll pick up this theme again next time. Good morning. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago,
Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Anflocor Group of Companies, St. John Paul II College of Davao, Tat and Gigi Coronel and children, Chino, Chian, Casey, Neng and Alot, Royal Bread House Incorporated, Quilans Food House, Dimdi Center and Dimdi Builders, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Tracking Services, I Crafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Shardan, Esper Laundry Services, Camper Realty Corporation, Ampi Casas and Family, Protasio Takandong, Renato and Porita Lorenzo and family, Attorney and Mrs. Ellie R. Britannia and family, JDB Diversified Incorporated, Mrs. Fe Liamido and family, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Davao Bonifacio Motors, Anonymous, Friends of Paulines, Melvin Aviles, Davao LB Junk Store, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Ramline Resources Incorporated, Agencia Kimsan Corporation, University of Mindanao, Jonicia Pasqua, Rudy and Jean Subiaco, Dr. Millie Dison and family, Pablo Sol Cruz Jr., and Pio Salamanca. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, GSIS Heights Elementary School, teachers, parents, and pupils, headed by the principal, Miss Eloisa Cuesto. Thanksgiving intentions and blessings of Fe Osmeña Gumban and family, Nelson Bacalia and family, Jaime Llames and family, Dr. and Mrs. Antonio Victor, and Barangay Buhangin of Punong Barangay, James Salvador. Birthday intentions of Riza Mangubat and Nelio de la Peña. Recovery and healing of Rodolfo, Mila Villa Abrilie, Jermin Chu. For the eternal repose of Luciana, all benefactors and sponsors of Paulines RTV programs, and Esteban. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagahom ug tunhay nga Dios. Kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalingugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron man sila may balik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini mong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga hangtod sa kahangturan. Amen. Maayong buntag kanatong tanan diha ni Kristo. Ang kinabuhi sa tao nahisama sa paglawig sa dagat sa usa ka sakayan. Dili kalikayan ang pag-abot sa mga unos nga magdalagdag kong balod o kusog nga hangin nga mukuso-kuso sa atong kinabuhi. Usahay mahadlok ug mabalaka kita. Ang uban dali ra nga mawad-an sa pagtuo ug tungod niini dali ra usab malisang. Sa atong pagbasa karon, gipahinumduman kita nga dili anging mahadlok ni malisang. Kung sa atong kinabuhi moabot man ang katalagman, tungod kay sa kanunay nagauban si Jesus kanato
diha sa atong sakayan. Taliwala sa mga problema, kasakit ug mga pagsulay sa kinabuhi. Giawhag kitang tanan nga sama kaniya. Mahinanok usab uban sa dakong pagsalig sa walay pagkapakyas nga gahom sa Dios Amahan. Ang Dios ang atong kusog. Busa dili kita ang ayang malisang. Ang mumisa karong buntaga mao si Padre Gary Glenn Iba, resident priest sa San Pedro Cathedral, Davao City. Ang manganta maong SPC Junior Choir, San Pedro Cathedral, Davao City. Palihog, manindog kita. Isuunan ang atong Ginoo, ning atong panagtigom, awitan ta siya, sa ulugon ta ang iyang pulong, ug mag-inambitay sa iyang gungan. Daygon ta kaisuunan ang atong Ginoo, usa ang gipangandoy ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naalaw sa kanimo. Mga igsoon maing buntag, aniya na kita karon sa ikanapulog duha nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ug ang atong tema karon, ang Dios maayo nga sa kanunay nagpanalangin kanato sa iyang mga grasya aron makalahutay kita sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Sa mga panahon nga kita wala na mosalig diha sa Dios, hangay lamang inusulan ng makasaypanan ug mulaom kita sa kaluoy sa Ginoo. Diha sa malumo nga kasing-kasing moingon kita, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas dako iyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo kung Santa Maria kanunayng Berhen, sa tanan mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron nyo kong yampo sa Ginoo ngatong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, Ginoong Dios, langit mong hari, Diyos amahan, makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag na sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang nabihalangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos amahan. Amen, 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 amen. magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang way hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug gariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo miingon ang Ginoo kang Job. Kinsa may nagtak-op sa ganghaan aron pagpugong sa dagat. Sa dihang mibuhagay kinigikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat, pinaagi sa mga panganod, ug giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan ko utlanan ang dagat, ug gialihan ko kini, ug gitangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini, dinhi kara gayud kutob. Anhira ka kutob ang dagko mong mga balod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma
kadagatan, diya sa mga sakayan, nga nagkapatigayot, diha sa kalawran. Sila nakakita sa mga buhat sa Ginoo, ug sayang mga katingalahan, diya sa kahilat man. Salamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma may katapusan. Nagpakitabang sila sa Ginoo, diya sa ilang kalistanan. Sa ilang katalagman, giluwas niya sila. Gipahilom niya ang unos, ngadto sa usa ka mahinay nga huyoy. Ug ang mga balot sa kadagatan, iyang gilinaw. Salamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma may katapusan. Nalipay sila nga sila gilinaw, ug gidala sila niya ngadto sa gipangandoy nila tunggoanan. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo, ug sa iyang katingalahang mga buhat ngadto sa mga anak sa katawan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma may katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma may katapusan. Kinutlo gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay harian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan. O kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Kung dili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa sugad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa, pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan. Apan karon, dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bago na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug miabot na ang bago. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Sa kagaman ng propeta,
kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ka, O Ginoo. Sa pagkagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan. Manabuk kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan, ug ang mga tinunan misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus. Ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Hunya mihuros ang kusog nga hangin ug gisabwan ang sakyanan sa balod ug hapit na puno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinunan nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya mingon si Jesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig?" Apan nalisang sila ug nagpangutananay, "Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan. Kung maniid ta sa atong panahon karon, daghan na ang misulay sa pagpangita og pamaagi kung unsaon pagpugong ang mga kalamidad nga nanghitabo sa kalibutan. Kay dili matago nga gibati gayud sa tawo ang kabalaka ug kahadlok sa panahon nga moabot kini. Apan nagpabilin pakyas silang tanan. Makapangutana kita, ngano man? Tungod kay aduna kini kagawasan nga magpadayag sa iyang pagkasiya, nga bisan gani ang Dios naghatagayod og pagtagad sa katungod ni ini, hilabi na kung panahon na gayud ni ini. Kung mao kini ang atong madungog nga kamatuoran, bahin sa sinati nga kalamidad sa tao, dili na kita matingala sa gibati ni Job ug sa mga tinunan ni Kristo. Sa dihang nakasinati sila og managlahi nga kalamidad sa kinabuhi. Nasayod kita nga si Job nakatagamtam og dili basta-basta nga kalamidad sa pag-antos. Atong nabaluan nga si Job nireklamo na sa Ginoo nga dili na patas ang pagdala sa iyang katawhan. Tungod kay nag-antos siya pag-ayo, nga wala siya'y kasayuran kung unsa gayud ang hinungdan nining tanan. Samtang ang mga tinunan ni Jesus nangalisang pag-ayo sa giatubang nila nga kalamidad sa kinaiyahan. Gibati gayud nila ang kabalaka, kay nakita nila nga wala magpakabana ug magtagad ang Ginoo kanila, nga hapit na sila malunod. Siguro makapangutana na usab kita, nganong gitugutan man sa atong Ginoo nga makasinati ang tao sa mga kalamidad sa kinabuhi? Tungod kay mao kini ang basihanan ni Jesus kung unsa katinuod o hugot ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Timaan ini atong madungog sa Ebanghelyo
nga nagkanayon si Kristo diha sa mga tinun-an, nganong huyang man ang inyong pagtuo o nganong wala man kamoy pagtuo. Dayag kaayo nga dili gayud malalis nga adunay gahom ng atong Dios sa pagpaundang o pagpahilom sa tanang kalamidad sa atong kinabuhi. Sama na lang sa nasinati sa mga tinun-an ni Jesus nga human manduoy ni Kristo ang hangin ug ang mga balod, mihunong kini ug nibanos gayud ang kalinaw. Nasaksihan gayud nila ang gahom niya. Bisan pa sa nasinati nila, nakapangutana pagyapon sila, no? Kinsa ba gayud ni si Kristo nga bisan gani ang balod ug hangin mituo man kaniya. Usahay mao po na ang atong masinati sa atong kaugalingon. Makapangutana ta kung unsa gining atong Ginoo. Tinuod ba gini ang iyang pagkagamhanan? Sa atong kabahin dili nakisiguro kita matingala kay nagtuo man gayud kita ngang Dios andam gayud mo paambit sa iyang makaluwas nung gahom alang sa atong tanan. Hinoon nagpabiling pangutana alang kanato, nganong nagpakahilom lang man ang atong Dios sa dihang nabalaka, nangahadlok ug nagantos ang mga tinun-an ni Kristo ug ilabi na kita nga iyang mga katawhan. Sumala sa mga nangulo sa simbahan o sa mga great theologian, no? Ang pagpakahilom sa Ginoo nagpasabot nga siya misalig paghihapon kanato hilabi na sa atong kaalam ug katakos nga atubang o makaako paghapon ta sa paglabang, no, niining mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi. Dili kalimod nga naapagyapoy paglaom nga paabot ang Dios diha kanato kay nisalig siya sa ato pong kapasidad, sa atong grasya nga nadawat gikan kaniya, kining ginatawag nato nga innate goodness. Gihatag niya kining tanan pagsulay na sayod kita nga kay mao ni ang dako nga makatabang kanato aron kita adunay kalambuan isip mga sumusunod ni Kristo. Labot pa niini, nagpasalig man gyud ang atong Dios nga dili gid ta niya biyaan, no? Sa kanunay mag-uban siya kanato hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Anaa siya kanunay, andam mo tabang, ug magpanalangin kanato, aron kita magmalampuson ug magmadaugon. Nan kung kinamituo, nga ang Diyos, nga atong Ginoo, siya gyud ang makatabang kanato, ug siya gyud ang makahatag natog kalig-on, aron makalampos kita, o makakaya kita nining mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili na angay kitang mahadlok o mabalaka. Sama na lang niining usa ka sitwasyon nga panghitabo, no? Aduna katoy mag-classmate sa kolehiyo. Si Pedro o si Perla nga classmate ko ningon nato nga nagpuyo na sila ilang ngalan niya. Usa sa kaadlaw niya na nihangyo si Pedro kang Perla nga kung pwede ba siya makahatod niini sa ilang panimalay diha sa Tondo, Maynila. Og nitubag si Perla nga ang among lugar delikado kaayo og basi mamutang sa peligro ang imong kinabuhi. Apan niingon si Pedro, nganong mahadlok man ko kung anaa ka sa akong kiliran. Mao po ni, tinuod nga mao po ni ang atong kasinatian sa Dios. Kung mituog misalig kita sa Ginoo, nganong mahadlok man ta ug mabalaka. Nasayod kita nga siya sa kanunay mag-uban gyud nato aron kita makalahutay nining mga pagsulay sa atong kinabuhi.
usa ni siya ka imbitasyon nato mga igsuon. Haunta magpabilin kitang madasigon kanunay nga magpabilin diha sa Dios. Kaya siya lang gyud ang makahatag kanato sa atong kasiguruhan. Manalangin kanato ang atong Ginoo. Palihog manindog ang tanan. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan. Sa langit ug sa yuta, nagato ako sa Espiritu Santo, o ikaw ang Yanak dili binuhat, usag kinaya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong pinigkan sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilangsan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato ako sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag halang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa paggabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga mao'y nagmando sa tanang lihok sa kalibutan. Sa matag pangamuyo kita moingon, puni ang among pagsalig Ginoo. Puni ang among pagsalig Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, nga barka ni San Pedro, nga kanunay maglig-on unta, diha sa pagsalig sa Dios, taliwala sa daghang mga pagsulay o kalisdanan, sa pagsanghaw sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Puni ang among pagsalig Ginoo. Alang sa makatarungan nga pagsaulog, sa tuig sa mga kabos, nga dili unta sila isipon nga hinungdan, sa mga problema sa katilingban, hinuon, mga biktima sa walay kaangayan, o inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Puni ang among pagsalig Ginoo. Alang sa mga naglawig, pinaagi sa dagat, sa eroplano, o sa dalan, nga ang Ginoo magauban kanila, aron sa hapsay nga pag-abot, sa ilang destinasyon nga malipayon, magampo kita sa Ginoo. Puni ang among pagsalig Ginoo. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ang mga radio TV programs, sponsors, benefactors o cooperators nga makatabok na sila sa lanaw, sa kasakit o mahidunggo ngadto sa lapyahan sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Puni ang among pagsalig Ginoo. May gugmao nga Amahan, ikaw nagpahiluna sa tanang butang sa kalibutan. Puni ang among pagsalig kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon pag-ampo kamo, aron nangakog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo magikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa unahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanan dapit. Nakita namo ang imong walay kinitubang gahom dahil sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mo imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usang nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigala kanimo. Hapan ang tao mismo na mao'y nag-uli nini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa manghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pagawid. Sangin mong himaya, usana, usana, usana sa kaitasan. Daigo ng nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana, usana sa kaitasan. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya og kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, hugalang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Romulo ug George, among mga obispo, sa imong mga katawhan nga nagkapundok karon sa imong ngalan, mga reliyoso ug ang tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuak kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon nagamoy ka nga himayaon. Pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo. Makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mga anak sa mga pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka nga mo ang imong gingharian.
pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panulan, inunuha luwasa kami sa dakutan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahilikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang hinaian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaka ninyo kanunay. Manausab kanimo. Karon atong malipayon ato karong ipambit ang kalinaw ni Kristo. Peace. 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 Mga igsoon, kini si Kristo ang nahigugma kanato. Siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulang kitang gipaambit sa kaayo sa Ginoo. Ginoo, dili pa ngayon kalawat kanimo. Panpamulong na lawas ug dugo ni Kristo, mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Lawas Kristo. Ato
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ka kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy, hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dada kami ngana sa kinabuhing way katapusan, nga among gisaulog ni ining Eucharistia. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Manalangin kanyo makagahom nga Dios, ang Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gikahalad ng santos nga misa, panlakaw kita sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.